Atake! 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 Oh, grabe. Kamagnot ba diri atake? Kini, wa na'y tao nakakita. What? Dili na ako'y pagkawas ang tanan akong dautan sa lawas. Ay, kay pagkalisudan ning tubulon ta. Mayroong tagoy makakita diri sa kuha. Grabe do kaya mo gawas. Atake! Asa na makatake? Aw. Uy. Grabe. Aw. Atake! Uy. Atay. Uot. Pako mo man diri. Pusat ka. Kuya mo kada ata! Dulu diri. Atake! Uya may mo gibuhat atake. Nakagitabaho atake. Unsa may tuyo ni mo suwa? Yang tuyo atake. Wala kita naglibang pa ko. Ha? Na emergency na ko guman. Ayaw ko pa atake. Gusto pong mabuhay atake. Nay, yako ipa. Nida ni mo atake. Importante kayo atake. Unsa? Ayaw ba ko itong atake? Sige. Isulti ko unsay tuyo ni mo suwa. Kay aron di ta ka mapatay. Imo kong gidusturbo sa kong pag-shout out sa kong kalibay. Dan atake. Atake. Mau ni atake. Uy! Atay! Atay! Wa ba ka masayod kung unsa ka na imo nakitaan? Atake. Wajid ko na sa iyo dan ni atake. No galing gipang itak ka atake. Kay ikaw nakabaluan ni atake. Kung unsa ni. Paminaw na ko. Kay kwarta ni. Tama ka, Atay. Dakong kwarta. Dakong kwarta ka na. Milyon ang kantidad na, Atay. Kwarta da ni. Atay. Atake. Abi na kung unsa ni. Milyon dahil ng kantidad. Yes na yes, Atay. Ambi ka na. Kaya akong ipakita sa imo akong pila ka buhok na adre sa sulod. Kadaghag kahoy. Kani daghan jipok suturon. Uy kapalit. Ug laing sugnod kaning kahoy kay librera. Ambi ka na. Kaya akong ipakita sa imo kung pila ka buhok ang naa sa sulod. Atay. Uy. Kinsa man ang duha? Nagunsa man na sila dira. Ipakita na ko sa imo kung pila ka buhok diamante ang aniya sa sulod.